Sayote, sayote. Lami ang sayote. Sikwa, sikwa. Humok ang sikwa. Galay, galay. Presko ang galay. Repolyo, repolyo. Kagubkob ang repolyo. Paliya, paliya. Pait ang paliya. Gabi, gabi. Dako ang gabi. Kangkong, kangkong. Barato ang kangkong. Talong, talong. Mahal ang talong. Alugbati, alugbati. Danglog ang alugbati. Kalbasa, kalbasa. Labu ang kalbasa. If this video has helped you, please like and subscribe for more. Daghang salamat!